Yo, SLC Rhyme Battle Tournament live at Plaza Minglanilla. Pangalawang laban sa gabing ito, magingay! Shout out niya sa CEO sa SLC, Mami G, Coordinator, Kitty Queen, Admin, King Yataki, sa mga judges diri karong gabi noon na, si GI, King Yataki, Chinito, Revenger, Kenta, Tutski, Asiwans, o Mangtas. Sa sponsor karong gabi noon na, SLC Council, Tutski Lover, Rita Mix College, Miss Talker, Kitty Queen, o Mami G. So, shout out tayo sa tanan nga drive and adire. Thank you sa tanan ni support sa mga ni-organize. Thank you po sa tanan nga ni-invite ako nung gabi noon na, pride kainin ako. So, pangalawang laban sa gabing ito, di natin pagtatagalin pa. Sa aking kanan, Team AS, magingay! Shout out ko sa TJ Support Local Talents Group Cagayan de Oro ug Al Boys Society. Shout out ko sa South Rhymers Production, sa Carter Elimination, sa Ultimate, ug sa mga artista nga ni Andre Caron. Salamat sa imong suporta. Out sa aking kaliwa, Team Siki, magingay! Shout out kay RIC, Crime Merchant Crime, Boss Mangtas, Daniel Bruce, o sa mga support, yeah! Okay, Climax Live, shout out sa bago na mong grupo, mga lagi ito, Rhymers in Crime, RIC, o sa mga tao sa mga layo. Voting Daniel Bruce, kaya ito lang. Crowd control tabi, baliog, ilong may baliog, crowd control lang. So, pointos na, head, tails. Tails, head. Tails, inyong decision. Kamu na. So, nanalo sa coin toss kanina, sila Team AS, pinili na silang mauna. Unang banlat from Team AS, go! Yo, check! Una sa tanan, maayong gabi eh. Dako kay may pasalamat sa nangimbitaan eh. Especially sa clan nga SLC. Kay nga no, wala lang. Bitaw certification niya na mo ha. Kay moro ni among yari. Okay, sugod na ta. Sugod palang gani, katilaw na mo bugat. Bugat nga istorya, mo hinungdan sa bughat. Taganaga, pasensya. Di mo pasensya, Brad, bisag ungo pa mo kaliwat. Bisag naligo pa mo glanaron kayar, kita mong malangkat. Mong gamito nako ang ako ang specialty. Oh, pat yun ra kuning duha gamit ang tinimplahan nga specialty. Ha? Specialty? Specialty means ako ng produkto. Specialty mo ng kaping barago nga mapatay kaninyo panhiluan ra unya mo. O Climax. Nakadaog lang ganay kang kriya. Grabe nakakahambugiro. Sa tangang ni idol ani ay mog idolo kay paghimo mog inyo nga originalidad para kaninyo. Kay wa mo'y makuha anay gawas sa iyang pagkagarbuso. gawas sa iyang pagkagarbuso. Kay please lang, literal lang ning dakog ulo. O ikaw pod, kuridas ang gaan lang tikag Mr. Bulayog. Nganong nagpatuga-tuga pa man ka nga guba naman kag dungog. Unsa man nang imuha, parigla-rigla isog-isog. Nga katong niaging duwa dire gilopig ramon lasipa og hurt kung sa tigbakay pa sila ang inilog. Unya kamo ang biya kay layo ra kay biya. Di ba sa puntos ka 5 ila og 0 inyo di ba layo ra gid kay biya. Di ba unsa? Unya unsa may imong ikagarantiya nila sa mga nananaw namo karon gawas sa imong pagkabanga. Ay kung ingnang wala. May paday nga ako wala kay baw sila nga ako wala kung parte hisgutan sa dugo sa ungo mo nay akong wala. Sa una na akong pagbadas, sigurado na akong anagi ko'y malaras. Kay, ang mga hilas, agsugod na po ng pagkitang gilas. Nagtuori ni mga gihatag, di ko magatubay, makalahutay. Sa inyong gipanghambog nga abilidad. Basig nagtuo na wala na ko'y posibilidad. Nga makapildi sa mga veteranong gagmay kotok nga nakuwang pa sa edad. Kay, gamay ra kay ang inyong kapasidad. Klaro kayong dalira kay mumulubad. Kaysa kung pag-freestyle ang inyong ulo, gasugod na og labad. Kay karong naaman ko sa inyong atubangan, be, pasikati ko na ko sa inyong kalumad. Or else dapat tabanan nako daw ato ng kamatuoran o dapat na bakong maanad nga mga member gyapon mo ni Juan Tamad nga grabe katalawan o daliran masakitan sa madaplis nga samad. Ug Climax,
napildi pa kang kriya dako kay uwaw. Kay kanang imuhang climax, kana pangani mo nga climax dili na ma-climax kundi mahimo ng climax. Oh, ya karon nakakita na kog balik sa imong personalidad dako kay kag ulo murag tamtax. Why in kaso anang kuridas kay sinaw kay naong kay klaro kay ang facial scrub ang white floor wax. Pero kana ay usangan ni text ni kuridas nako ana siya eh. Tol, sa usa ka semana makahurot ko duha ka rim nga sigarilyo. Aw maayo kay ikaw mo'y pabayro nako sa tanang kaso sa syntax bill. Time. Yo, unang banat from Team Siki. Go! Last na kong duwa, gipildi na ko si Kriya lagot kay kato. Judge mo gani ka Brad, sige kag ingon nga idol kay kunin mo ato. Yo. Kung musturya man gani tarong nga og tabi. Sig balik-balik gago mura kag bungi. Gipildi ko no kung heart once matod sa ang istorya. Nya nakadaog ka. Gago. Gingan lang sa mig ungo sa karaho. Sultihan di ka ngungo Brad ba't kinagnaong di na gwapo. Baho kuno ko, pataka lag yawit. Gago. Bisag di pa ako maligo, ako mumot ni Ax ka ba yulit. Sige game. Sugod na. Dungog ra, dungog. Game sugod ta. Game sugod ta dili na ninamo pa dugayon. Agent Orange of Sniper mga Brad kumusta? Welcome Musmingla kung asa na mo health inyong kamatayon. Yo, pila ka buwan ming nabakanti sa duwa. O karon may pagbalik og guwa. Wapaga ni mi katuslob ang mga kontra, grabe na kabuwa. Tuslob, buwa, diya pa lang hatira ako na kay among bintaka. Kung kamuang mutira makabinta ka ha. Kaysa inyong pag-ani mga bradsos, di mo magmamamahay ron patilawon ta mo papapapait. Di mo kakakasabot sa inyong bababation, kalibangon jud mo kakakakalit. Kaysa inyong pag-ani himo na kong classic inyong kamatayon. Pamutlan ta mog mga ulo dunggab-dunggabon dayon iitsa sa baybayon. Pero samtang gibuhat to nako amo kabantay ako gitiman-an inyong pahak para na ako ilhanan kung maglutaw-lutaw inyong ulo sa dagat kalingawan na kog brakak. Di ko magtipid o di ko magahin. Kuto na ko ang bala sa 8 ka magasin. Uwan ako'y paki kung sa isulti sa mananaw. Kay magkuha ko og bomba. Bang! Dayon iitsa na ko iglakaw. Okay, kuman sa pangitabo, wana ko'y laing isulti. Thank you so much Lord for making this a wonderful day. Yo, check. Kay sniper kod nin palang nimudaan mura na kung nakuyawan. Abi na sada ko makabangga na sa gunig usa ka banggiitan. Banggiitan, yatay mura manig bais, banggi panitan. Oo, kay panitan. Nako imong lawas ang tod mamatay ka sa kapdos. Pulatakon gapuson balik 30 minutos. Og di pa na mao, tabangan pa ka namo kulata. Di ka na mo bunungan brad ang di mo morot imong ginawa. Ha? O kung ugaling unsa may mga bunog sa imong lawas awa na may nilabot, gipakita lang namong taga-naga kung unsa may maglagot. Oy. Then by the way, I remember last July 4 both of you ni battle sa Harrison. Tinang result puro mo pildi may judi ay mo nga Parison. Oh my mong pagka-Paris kay puro mo pildi atong gabi una. Puro mo pildi og sniper ikaw pa jud una. Yoy, naapay pina-shout out Southside Driver nga mau. Berti na kong lagutan na minaw kay Southside ming taga-naga na apimis ka wow. Kay real talk wa jud ayo inyong gipakita dito pre. Ayo pa kay inyong gibiyahe ni gasto pa og pretty pero dali ra kay mo gipildi. Kinsa ra man to inyong na kontra. Hurt once og bad rhymes sus kaya ram kito nako bisag ako pang usa. Pero shout out na lang ninyong duha. Labi na nimo hurt once ay gawala ka mag-abot ra nya ta. Kay sniper bisag kutsilyo ra mo gamiton mi posible gid mi mo atras. Gakod nim lang kag sniper bay gagawa mi mahadlok sa imong armas. AK-47 Scarlet akong gamiton ni dulit sa uluuman akong kablito na apay M16 og gigasog di matay. Pahila kon pahigdaon gatubang sa kamatayon. O gatubang sa kamatayon. Busa pag-ampo sa Ginoo ron dili ka madayon. Kay para nako karon murag peligro ang inyong oras. Og gigasog madiretso mo sa impierno ay kumusta lang aming hudas. Pero di rin na mo tapuson ang round 1 nga di mo magkatawa mga praning. Tapuson magkatawa mga gago mo na literal nga happy ending. Ha? Literal nga happy ending ha. Kaysa sobra kabuang ani. Kaysa sobra kabugo ani akong gikatawaan. Gago yang birthday ko no dungan siyang adlaw nga tawhan. Walang banat, Team AS, go! Oh, ang kuno nako,
Usa ko sa gipaubo ni bad rhyme dito sa sentro sa syudad. Kay nakaupo ko ato tungod nga wala pa ko experience sa PRB at og wala pa ko maanad. Pero karon diri na pod ko sa Mingla mamawi sa akong sa abilidad. Oh, dito sa syudad 7-Eleven may nakaubo. Mao nay inyo harong isyo. Oh, moangkon ko nga gipildi ko ni Heartwans dito. Pero di man ta to mao kay ang ako tang kontraon ta ato si Natso. Mangwa ko ka practice ato mao nang titi na lang ko. Pero karon sakto na mis ensayo ug ganing mapildi mi ninyo di kalimot kining mga judges kaninyo ni kung sabo kay usamos mga membro. Og taas pa kay ang among kapasidad para ipakita ang among talento. Og dili may magpinariya sa uban nga gipildi o nakapildi harong ingnon nga maayo ni asinso kay bisag saog una-una. Yang talento wala momento. Yo. Oh. Climax, ikaw akong gipadungog-dungog. Wala na ilabot si Corridas kay gapabungol-bungol na haron di siya kadungog. Di ba tinuod? Nakadaog lang ka sa PRB diri sa Mingla kontra ni Creya. Nigawas na din imong pagkahambog. Kay buto na naon kung si Creya makalitok pa lang sa R nga letra, dili jud ka kadaog. Ikaw pa'y mabaog. Ikaw pa'y madaog-daog. Og hutton tamog takot-takot hangtod sa maginaling inyong unod. Sa kalig-un aning akong bara ang inyong kahinog mo balik sa kalinghod. Ang inyong kagahi ako ra niya nang imudmud di lungan magkagisi inyong simod. Way imposible para kanako kay usa na kos mga hingkod tawga ko badge di batcher. Oh, guwapo lagi yan kani. Lubot sa kaliro. Og Corridas, hain naman na imong original nga kauban. Kato si Mangtas ba nga sa sobra ka putot may ngatakan. Ay kung ingna nga ang imahinasyon atong buang adto na lang taman. Unya nganong si Climax pa man. Abi kay nakadaog man. Unyag mapildi mo ikaw mao na koy hinungdan. Hoy Climax, ug mapildi man gani mo ha kanang naw ni Corridas si Kari iniguman. Wa koy labot og imong tinud-on og imo bang ituman basta ang ako katong kinahanglan. Kami na'y muhatol sa pagsulti nga sa among mga linya wala mo ikasulti. Bisan pagbalak-balakan mi ninyo pinamulti di agyapon mo bawion. Di agyapon na mo bawion sa inyong pagpanulti. Og Mabilib kay ana kay usa ka butang nga gibiliban aning mga giatay. Ibaw mo unsa mga inday ug mga abay, ang mga ugo, ang mga ungo sa naga nagtinabangay. Og Climax bisag unsa pa nimo kagahi bisag unsa pa nimo kagahi ako'y moguba si mong record piste. Napakay pinaingon ni Kriyaha nga hutdo nimo patay tanang taga-ope. Giatay ka, mura man gani kag Barney. Mura man gani kag Barney. Katong I love you og you love me. Katong I love you dito og I love you po dire. Og kana Corridas imong naong di na gwapo. Kay bisag iadto nas man ni Ginger Brad, wa nay balyo. Kay bisag adto nagman ni Ginger Brad, wa nay balyo. Gawas og ako'y mo adto dito. Kay tanang mga empleyado pakabato ning naunga og mga milyon pero akong pahangyoon libo-libo. Mo nay akong presyo. Ngira, og may lain pa. Apil dai mo sa clan nga SLC. Sweet Lovers Clan. Sweet Lovers Clan. Sweet. Ha, sweet dai mo mga brad. Kung ako'y magtanaw ninyo, para to man lagi mas buwad. Aw hinuon sad. Aw hinuon sad. Dugokon man gani sa hulmigas ng asin. Samot na baga ng inyo ang naw nga parat pagid sa asin. Samot na gubuto ng inyo ang baho nga makalanag pagid na spitsin. Time, bakyo mga ungo. Walang banat, team! Sige, go! Gipildi na ko si Kriya paglas di balik-balik yun nila. Pero siguro ninyong luta, crash siguro to ninyong duha. Yaw. Bungol ko no ko ingon siya. Gago kung bungol ko, muribat ka ko sa musturya, buang nga ka. Time sa. Wala inisgutan, mangtas. Ay mangtas, wala inisgutan. Bang wala na ko ni partner niya, kaya di na siya paduwaon sa iyang inahan. Gago tayo. Gadok-dok-dok sa dughan. Shit. Gipaubo kang hard ones. Aw na kay sakit.
Oh, niingon ko paglasa kong duha nga hotgo na kong taga-OP. Usa panganda mo taga-karkar kay isunod na nakong SRP. Yo! Wala inis. Sultan di kas tinuod ang mga ungo sa naga. Ibali na wala na sa Sultan di kas tinuod wala na yung ungo sa naga bay. Ipag demolish kung demolish sila sa karkar sila ng bali ng puyo dito sa balay. Dead. Yo, kung nakabantay mo ganina among gibuhian puro linyang personal. O puro linyang personal para ning mga animal busa sigurado kritikal nga may pagka-technical bisag di pa professional kay para round 1 lang palang gani sigurado katunga natin yung lawas admit na sa hospital o admit sa hospital pero di nyo angay kabalakan timan e laughter is the best medicine busa aning round 2 dadun mo namo sa World of Fun ha pero don't worry kay di mi magbuhat-buhat og istorya di mo namo binuangan i-share lang namo diri sa Minglas ang among naibaw-an kung unsa ka mga bugo inyong binuhatan. Okay, Agent Orange, arita ni mo sugod be. Di ba sa sige pangawat ni mo ang anang mall wala pa man jud unta masakpe. Ay nalag din na daganang nakakita og sakos mga saksi. Nganong gibuhat man to nimo nga kibaw man kang delikado. Di man ta ka masakpan sa gwardiya ato gago. Asa mo mangita gikawat magapil ang maniken sa gaysano. Ayo kaya ng Agent Orange ni mga code name Brad para nako grabe ko yawa. Pila ka gabi kung way tug sige guna-una ug anang Agent Orange di ini mo kuha. Then I came up to the point nga wala na ko choice but to think na maong Agent Orange kay hindi og orange imong papa. Yo pero kung sayop man gani yo pero kung sayop man gani ko unta imo kong mapasaylo. Pero kung di man gani wala koy mahimo mong pakyo ka pina side view. Pero kay gibaw mi ngayong tinda sikat na kay to sa lungsod ninyo giplastar. Pero ay kung ingna nga inyor to gikan kay gibaw mi nga way orange nga motubo sa karkar. Sniper, seryoso pwede mangutana. Kapila man jud ka mukaon sa usa ka semana. Ha? Ay may kanya kadaghan. Gago baka kun di jud mamailhan. Inani ang ebidensya sa lawas nga pirming katama. Di na mo tubag kung pangutanon kay sigilag katanga. Sa sige nimo adik-adik, imong lawas grabe nakadaot kay wa kay kaon-kaon. Iba mo kung trip aning buwan, buhangad sa langit, maghihap sa bituon. Nya maglalis ra pa dayon. Kung kunsa kuno sakto murag mga buwang-buwang mong duha. Gago di ka sakto literal kuwang-kuwang mong duha. Okay tinuod Brad imong lawas grabe nakatulid. Pagduda lang ko kung sa karkar uso pa ba kaha ang food pyramid. Food pyramid kato bang go, grow and glow. Daot naman ko sa imong bisyo sige ka go shabo. Yo, kay kining bataa makalibog, murag nadaot na gyud sa linog. Nisod sa CR nagtugot og tabanog. Oy, og ikaw maguwang tibaw man kang sayop ikaw untay ni tudlo. Pero nisod man sad kagapil sa CR niya sa tabanog ikaw pa nitugpo. Yo, real talk. Kay kung Ginoo ang isgutan, grabe ni ka genius. Kung makasado ning mga bayot ato ilang sang sa Green Cross. Ha? Di ba mo ano Green Cross mga bugo? Ebidensya na nga bayot mo kay Berden yung dugo. Buwa ka sa mukha. Walk! Yo, huling banner from Team AS, go! Ginoo ang isgutan, langit ang isgutan. Nganong kakuyog magkagdaotan? Ano sa gipag-demolish ko ng mga ungo sa ila ha? Nganong naamon mo diri ha? Nganong naamon mo diri ba? Unya, Climax tindirog orange ang akong papa. Ay kung ingna nga imong papa, tindirog pag orange kay ako man putong papa. Oh, hello kapatid. Sugdan na nako ang kinalasan nga bersikulo. Kay putla na nako ni sungay kaning padakod-dako sila mga ulo. Kay kani mga linya nga akong gibuhian, solido kini kay ako ni gikugihan o gipraktisan. Og kung tinuod man kuno mo nga mga makata, lasabdi akong mga letra og asa mo taman. Kay ang kapaspas akong mga letra walay katapusan ug walay kahumanan. Og labaw ning dili ni ninyo mapugnan. Kay sama ni sa bala ang kapaspas ug ang kakuskan. Kay sniper barit kini ang akong gidala. Mao ni mo kitil sa mga kinabuhi sa mga makatang makakasala. Og ayon na ninyo pandayon ni ang inyong mga butbot og mga maling akala. Kay basig magmahay mo sa kinalasan kung ako nay moingon nga ako nay bahala. Para mangita pa maagi para kamong mapatumba. Og pagkahumanan ning gabiuna, gibilaran na mong duwa. Climax, ingon ka ang tabanog ako'y katugpo. Oh, moangkon ko ako'y katugpo pero ikaw po'y gihimo bugo.
Og Kuridas, please kog tell sa imong partner nga di gyud mo maangay ang duha nga mahimong rhymer. Og ikaw gapataka ka kay gasuwat sa mga linya ni Badrime, di ka mangayan nga ghostwriter kay mas maangayan pa mong mangungutay dito sa kulon o mahimong snatcher. Og sa imong kabatignaw, di ka mangayan nga mahimong snatcher, mas maangayan pa kang mahimong embalmer dito St. Peter. Oh, ako na imuha. Basta wala mo kasabot sa buot na kung ipasabot. Kaya ako nalay bahala pasabot sa kung wala mo kasabot. O kung wala pa gani mo kasabot sa buot na kung ipasabot. Bugo na yung kay mo kay wala mo kasabot sa buot na kung ipasabot. O ako nalay bahala sa pagsabot sa inyong utok nga wala kasabot. Og pong pangkuridas ganiha ang manikin. Ang manikin sa Gaisano, ako ko nagakuha sa manikin sa Gaisano. Oh, ako nagakuha sa manikin sa Gaisano kay gisugo ko nimo. Oh, kung tawgon na nato siya nga nangawat siya manikin, arang-arang lang to iya kay imuha. Usa man gani ka putos nga napkin. Oh, baga pagiti kay daw paguman ko gisugo ko nimo. Wa pagud ko na matagaig kwarta kay wa kay sweldo. Asa naman day imong mga barya-barya sinsiyo? Kita magtarong na ta. Tauga mig manag-amigo sa knockout nga siya si Miyata ug ako si Ipo Makunochi. Wa na effect inyong mga magic punch bisan ta mag-girls blow technique mo sa mang dati. Di gapon mo kaigo kay naka-team zero lako og nahog lamos laang sa kong pamaagi. Di gapon na kaigo inyong pagpanaghap. Kay di gapon na kaigo inyong pagpanaghap kay gipaspasan ako ang waving blow sa akong diskarte. Bisan pag mo atras pa mo palayo para lang makapanagang sa akong mga lucky punch. Wa gyapoy swerte. Kay ni asa kung layo ang number 1 puncher nga mo abante. For sure kamong duha dress in the blood to lugdan jud pre. Og sa malaron karong nga gabi matikio na mong duha og inyo na nang matunggan sa referee. Og pati og kalibog man gani ni kami mo'y dapat musulti. Dili lang kay pagtikio among record pang unanimous pa ni. Og speaking sa Tabanog, wa gyud ko kibaw. Pero og abi na ko binuang rato ilang istorya nga si Climax batig yun kay Kagnaw og pong pa nila mugwapo ra kuno ka kung ang suga kay napaong sa ato pa sa imong giingon nga Tabanog ikaw dito mong gitab ay ikaw dito yang gitugpo nga Tabanog nga walay gaong Siguridas kung party lang sa butbot mo ni mga haud sa mga kada sugyot. alang hait man kay lubot. Og kung pagapuhay mas lamang jud ni kay kami ang mga cute. Kami ang mga cute. Kanang naong nimo Climax. Pungkol mo ay gakumot. Og siguridas samot. Hapit ba si Sarian ang inahan ani magani na dapag kuot. Ay sabrad. Haya kay ang bagol-bagol. Pero ang dagway ni murag gyud akong kigol. Lagi na dapag kuot. Kay ugwa ka madaog gulbot tuan na ni spinteryo nakiguot. Og party lang sa dinarya ay ako makasulti ambot. Pero kung pagapuhay kaning naw nga ay nigkalimot. Daghang chicks nagukod nako, daghang nanguyab pero wa nako isugot. Kaya ang akong gipangita kanang mga kapayasog yutot. Mao nga ang akong chicks nga gipaabot wa pa moabot. Sa taktang panahon, mukalit lang unya tog sulpot. Time. Yo, uling bana from team Siki, go! Ang counter puncher ko no naa sayang luyo maoy ingon ani. Isbuga ni diha asa man kani. Og ingon siya si Kuridas nagdagdaotan. Ikumpara ko na to, mas daot man. Alright! Yo. Sa pagpangawat niya manikin sa Gaisano, sugo ko na ko siya. Gago toto binuang ra magud ko ah. Ansa? O akong ito na akong lubot gago hamis naman god. Nawa nipis na kay imong naon kay sige bakit anang lugod. Lagot kay mo gipildi na ko skriya. Lahat pangutan na ninyo na nasiya.
Yo. Alright. Okay. Round 2, maorat na inyong gipakita. Gago sa mong duda, marugwa man di among gipangita. Abi na mo kang mga buwang, unsa ni kasalbakis. Sige deg suyop mong, sige lagga bakis. Abi kay fly, umuna agad. Di ba pwedeng sige lang gangga hay, perming galupad. O galupad, kaya ang imong tama, wa na itugpa-tugpa. Sige lagga follow up, di mo maninon mong sports ang shabu kaysa sa bola. Sa sige ni mong bisyo, grabe na jud taon ni mong daota. Sa sobra nimo kadaot, mas tambok pa nimo ang kabilya. Ha? Mo nang pasensya. Kay wa jud ta ko intensyon naron daoton imong daot nga lawas. Giun sa magkapagpadako sa imong mama ha. Laki sa gatas. Pag sure jud kuno bi. Laki sa gatas or gatas sa laki? kay siksina kay mamurma niya, blandina ang buhok. Higa na kay musturya, mga watay na deg manok. Okay sa inyong kawat brad, grabe na mo kay lado. Ha? Buntag hantod kadlawon mo laag sa merkado, igmakitan ilang naong hasta metro manirado. O manirado kay daghan makuyawan. O manirado kay daghan makuyawan. Ibaw na mo gud ang mga tao kung unsa mo kabangis nga kawatan. Ha? Kay saksi ko katong gipakita ninyo inyong kabagsik sa gaysano, grabe ninyong sikata. Kutsilyo ra inyong gidala og sawa damha inyong giablihan ang mga dilata. Sa may nasud sa inyong utok, naaman ta mo sa sud pero nganong wa man mo utok. Be, hunong tag pangatawa o balik tag seryoso. Pero sa gibuhat ani mga buang mura jud kog na kuryoso. Asa mo mangita gibumbahan ang gripo kay nagtuo kag puso. Ang makalagot lang aning buang kay sige reklamo. Sige lagayoyo kay wa di ko na sa nakakitag tubo. Og ikaw sniper, ha? Bisag unsa pa ka sniper brad, di ko nimo mapatay. Walay silbi imong pagka-sniper kay dito ra nimo gigamit sa naligo nga babae. Sa naligo nga babae brad, I know the true story behind it. Maong di nata mahibong kung daot kay ni si sniper kay pirming gahubo ang target. Sa karkar sikat na kay tong balita ah. Wala ko'y lain gipasabot katong nasakpan kang nanglili gitabangan kag kulata. Pirti pa nimong dagan kay daghan ang gagukod. Gago di naman ta ka masakpan na to kung wa pa lang nimo gihapit og kawat ang lugod. Kay ang gigamit is imbis sniper, bang. Iya ha? Sniper! Bang! Yo, first round sa tournament para namo isiwin ra kaayo. Mayunta inig sunod na magbalik makakontra namig mga veterano. O veterano dili mga veterano. Gets veterano. O bitir kay pait kaayo kung inani ang makontra. Mura ka gikawatan og bitin kay wa kay makubra. Bitin kubra. Oh, kay way makubra meaning walay makuha. Useless lang among bugat nga punchlines kung ang kontra di maninguha. Pero pasalamat ni kay kini mo kontra kusog kay ni maninguha. O sa tinda nga man ni kusog kayo manguha, maninguha. Alright. Kaya tinuod lang kaning duwa. Kay kung tanawa kung ako ang magtuwa sa mga letra bread, di ba? Wordplay ang resulta mga amigo. On time ang reaction sa crowd kay limpyo pagkatrabaho. Samot nagpabutangan na nigbit, makasayaw jud kag ahat murag remix ni DJ Soda sa disco. Kaya sa tinuod lang kaning duwa wa jud may ganang magsuwat. Suruwi naman gudan bisag di pa mi mo gamit og linya nga bugat. Busa sa sunod na mong makontra, pag andam na magsuwat, restless og butyo kamo among gihuwat. Tansa. Cloud9, nasa ka? Ingon ka tanang taga-south patumbahon sa Once Production. Gago, pakyunin mo imura ng imagination. Time. Yo! Grabe na! Yo, SLC Rhyme Battle Tournament, magingay! Okay, grabe na laban! Okay guys, naman. Okay guys, sa sunod nyo battler, hupunta, dili nyo apelo na ang pangalan nga SLC ha. It's a violation, unta, dili nyo apelo ng pangalan sa SLC, palihog lang. Kan, mga judges, palihog ko. Comment niyo. Okay. Ako na? Check. Yo, si Once nga pala sa Once Production. Napay last game. What you? Sige ito, Sniperan, sa Agent Orange versus Climax and Ridas. Kasi ako, all 3 rounds, ila Climax kay sakit ilang mga tira, nagpaulan sila ka ng Tagalog pa, maraming suntok, pero sa side kay bukat sila ilang mga bars, dagan sila bars nga pero very good, mas
kuan nilang kuan tira nila doon sa Kakila ni silang agent Orange, nandun sa silang delivery Fluent, nasa sila ginagmay mga wordplays dayon wak pala yung references niya usay murag maputol ba murag matsok while sa ilang ni kuan overall nindot ila na ilang delivery sa ilang kuan Fluent niya kasi nindot ilang po may grabe barak na sila yung mga kasi ilang mga reference nindot kasi overall marag nindot yun Disaster. Utang ina, klaro-klaro. Kay Climax at saka kay Corridas, klaro-klaro mapangribat, wordplay, crime scheme, klarong-klaro sa kanila. Corridas, Climax. Antas ay wala lang ko nagbase sila mga bars kay puros patas raya dire lang ko base sa ilang mga ribat gahi niya mga wordplay di lang ko musulting asa Revenge day, round 1 kay mas fight ra kayo sa round 2 kuan. Mas bugat yung ilang kuan, ilang climax sa kuan. Sa round 3 kay klaro na ito ilang kuan climax. Yo, once again, thank you sa tanang sponsor karong gabi una, SLC Council, Tutski Lover, Dita Mix College, Miss Talker, Kitty Queen og ni Mami G. Thank you sa tanan ni organize. Napay si third battle. Thank you.